Igsoon pilia gayud ang mga tawo nga imong kuyog-kuyugan, ang mga tawo nga imong giuban-ubanan. Tud kay ang daotang mga tawo igsoon, ang daotang mga kauban makadaot kayud kana sa atong pamatasan. Unang Korinto 15 versikulo 33. Ayaw kamo patunto, ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Mao kana igsoon ang pulong nga nagpahinumdom sa matag usa kanato, nga dili gid kita magpailad sa buhat sa demonyo sa atong kinabuhi. Tud kay ang demonyo mangita og paagi aron gub-on ang atong relasyon ngadto kaniya. Usahay igsoon ang demonyo mogamit og tao aron pagguba sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Usahay igsoon ana sa atong mga kauban, ana sa mga tao nga atong gikuyug-kuyugan. Igsoon ayaw gayud sugot nga maguba ang imong relasyon, maguba ang imong maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. Busa igsoon ato gayud nga pilion ang mga tao nga atong kuyug-kuyugan. Kadtong mga tao igsoon nga maoy hinungdan, nga musuod o mulig-on, mutubo, mudako ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo, ug mulig-on ang atong gugma ngadto sa Ginoo. Ug dili kadtong mga tao igsoon nga maoy hinungdan nga maguba ang atong maayo nga pamatasan ug maguba ang atong maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.